Panlingkod. Sa makausap pa may buntag sa tanan, we follow sa instructions sa atong mga ushers nga naagi tayo social distancing. No? Ato ni follow kamoy kuan sa gobyerno kay murag tan-aw nako murag ni taas ang COVID-19 no, sa ato sa hinguog. Nagpasagad siguro ang uban, wala ta magbantay, but it is proper for us to observe that protocol nga gihatag sa gobyerno kanato. Isip mga Kristohanon, gitudloan ta the importance bahin sa pulong sa Dios. In John chapter 6 verse 63 nagingon, ang naghatag o kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa tao. Ang pulong naghatag og kinabuhi. Amin ba ta ana? Pagkadawat ta sa lawas ug dugo ni Kristo karong kabuntagon, He gives us life, not death. Dili kamatayon ang iyang gihatag kanato, kundi kinabuhi ato na kanunay nga hinumduman. Most Catholic believe the Word of God, but find it difficult to believe the real presence of Jesus Christ in the most holy Eucharist. Tawag nato ni nga espirituhanong pagkaon. Even in John chapter 6, verse 60, nagingon, dagan sa iyang mga tinunan ang nakadungog ni ini umingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot ni ini. Those people nagsunod-sunod kang Jesus, bisan iya mga disipulo. See the miracle. Daghang kay silang mirakulo nga nakakita kang Jesus, nga nag-ayo og buta, bungol, bakol, tanan matang sa sakit, giayo ni Jesus. Nakita nila sa ilang kaugalingon nga mga mata. These people hear the teaching about sa gitawag nato nga pan sa kinabuhi, unod og dugo. Og miingon si Jesus sa 12 ka disipulo. Verse 66, magsugod nag-ingon siya atong pagbasahon. Tungod niini daghang mga tinunan ni Jesus ang mibiya og wala gayod mukuyog kaniya. So daghan na miya kini nga pagtulunan. Mostly usab karon nga panahon. Daghan kaayo mga pagtulunan labi na kining lawas og dugo ni Kristo ang iyang unod. Most people, even Protestant, don't believe in this. That is the very word of Jesus Christ. Iyan ning pulong aming bataana. Dili na symbolism, kundi iyan ang kaugalingon nga pulong. Unsa may respond ni Peter? Si Pedro did not say, og ang uban nga mga apostoles nakasabot sa gisulti ni Jesus. Wala sila makasabot. Or naa sila gitawag nga difficulty in accepting what Jesus is saying. But instead, acting in faith. Tungod sa pagtuo, saying, Lord, you have the words of eternal life. Asa pa man mi mo adto kinangutan ni Jesus kamo, mubiya gyapon mo nako. Meaning Peter is saying, if we live kumuhawa kani, diya kanimo. If we doubt your word, who else that teach us the truth? Kinsa may lain nga magtudlo sa gitawag nato nga kamatuuran. Atong hinumduman that our lack of gratitude in return as we receive the sacrament. Christ, the Son of God, niabot sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, niabot sa atong kasing-kasing every time
nga makadawat ta sa balaang sakramento, the question is, what kind of heart I prepare for him? Unsa nga klase nga kasing-kasing akong gipreparar para kaniya? Sa diyan mo kaunta sa lawas o dugo ni Jesus, I become part of that body, and being one, I cannot afford. Kung mukaon ta sa lawas o dugo ni Kristo, I cannot afford to hate my brother, to hate my sister. Why? Because they are part of the body. Kanang mag-destroy of unity and then partaking the body and blood of Christ, that's very dangerous. To destroy what we call the unity of the church. All Christians, kitang tanan nga mga Kristohanon, members ta sa gitawag sa lawas ni Kristo. Nagparticipate ta sa gitawag nato nga Eucharistiya, partaking one bread which had become Christ. I-prove na to and strengthen us nga nasiminto ni all Christians into unity of one body. Si St. Paul nag-ingon, telling us also that there can be no division, no disunity among those who are united in Christ. Amen ba ta na? Sakit ni. Pero nga makita man nato karon nga daghan mo kayong disunity. Daghan kayong division. Pero si St. Paul nag-ingon, telling us also that there can be no division, no disunity among those who are united with Christ. By their participation in one body and blood of Christ in the Eucharist, agod there will be a transformation sa atong tagsatag sa kinabuhi. Nga naani sa atong tagsatag sa kinabuhi. Nang mubalik ko gamay. Dito sa gitawag nga upper room, sa dihang nabanhaw si Jesus, gi-arrange na ni Jesus ang gitawag nga Passover feast, pagsaylo. Mao nag-primero ni nga Eucharistiya nga bangkite nga gi-prepare ni Jesus. Dili lang igo siya nag-prepare, pero nag-provide siya sa pagkaon sa lawas o dugo in and the true drink. In John chapter 6, verse 55. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Unsaon na lang nato ni? How can we reconcile this in our mind? You cannot reconcile that because it is a mystery. Pero atong timanan nga mismo si Jesus maoy nagsulti ni ini, dili mga apostoles, but God, but Jesus Himself is saying this word. The Eucharist, ang Eucharistiya, mao kini ang pagkaon sa mga disipulo. All those who gathered in the upper room were Christ followers. Mao gihapon ta karon nga kabuntagon nga nagatigom ta kita mga followers sumusunod ta kang Kristo. Amin ba ta ana? Nga nahigugma ta sa Ginoo. Agod niya ata diri kay nagsimba ta kay nahigugma ta sa Ginoo, magdawat sa iyang lawas og dugo. Dili ta angay nga Kristohano nga itulod ta matag Domingo. Amin ba ta ana? Dili na mao.
We must realize that it is our obligation nga magsimba, nga magadawat sa iyang lawas ug dugo, in order that God will transform us. Naay mirakulo. In Jesus' hands, the Passover bread became the very flesh of our Lord Jesus Christ. Now, in John chapter 6, verse 53, 54, nagaingon, ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, og banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ang akong dugo mao matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako tungod kaniya, buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. This word is so strong, no? Kuang kay ni mga pulunga. Ang disipulo ni Jesus, we also today, as Jesus' disciple, we receive the same food. Unsay nakaon nila na itong unang panahon o karon mo rin gihapon. Nga naman mahimo na? Tungod sa balaang Espiritu. Dili na mahimo sa usa ka pare, but only the Holy Spirit can make that the body and blood. That the disciples of Jesus, kung unsa ilang nadawat, niadto madawat gihapon nato karon. Sa pagligon kanato, nadawat nato iyang kinabuhi. Sa pagligon kanato, panahon ni ini nga naatay dagko kayo nga pagsulay sa atong tagsatag sa kinabuhi. Trials in our own lives, in the same way it prepared the apostles to endure. Jesus gives us the same nourishment that He gave to Peter, James, and John, and to the rest of the apostles. Pareha gihapon ang misyon nga gihatag sa Ginoo sa ila o sa ato karon. Saint Augustine taught of the Eucharist. Nag-iyon siya, behold, what you are, become what you receive. Kung unsa galing atong madawat, mao gyud ta. Kung unsa galing atong kanon puro tambok, unsa may mahitabo nato? Tambok pud ta. Og naapay pataban nga high blood og taas og cholesterol. We become what you receive. Kung magkaon ta sa gitawag nato nga regular food, it is transformed and become part of us. By mysterious way, when we consume Jesus' body in the Eucharist, we are transformed into Him. We become like Jesus, His likeness. The body and the blood of Christ are given to us so that we ourselves will be transformed. Ako ni ato di magko-communion kada adlaw. Now, ako gisulti na ako ni sa dance, acolyte, banda, ushers. Bisag ka ng portion lang nga gihatag ninyo nga adlaw, please do it. Alas 6. Why? Because it helps us transform our weaknesses. Amin matana. Di lang nato na mahibawan. Pero kanunay galintang naga-imo ni ana. Paglawas, pagdawat sa iyang lawas o dugo, it will transform us. Mabalhin ta, mabago ta. Mabago ta in our weaknesses
sin, shortcoming, our service to God and the church. We are to become the body of Christ, His own flesh and blood. Christ came to dwell within us when we worthily receive the Eucharist. The presence of God, nga atong gidala, the presence of God that we carry to love and serve the people around us. Di ta angay maluya kung kada adlaw ta ana. Encourage us to attend. Kaya wa man tayo midweek karon. Kay luoy mga bata di sa kaapil. So atong imutang. And I encourage everybody. It will change our lives. Di lang ninyo na mahibawan. But there is a mystery. Now, akong pagkabasahon ang 1 Corinthians 11. Katapusan nga versikulo. Verse 23. Nag-ingon. Importante ni. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoo Hesus sa gabi nga siya gibudhian. May kasapan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang panog moingon. Mao kini akong lawas alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug mingon, mao kini akong kupa sa bag-ong kasabutan ng akong dugo. Matag inom ninyo ni ini buhata ang paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo ni ining pan o sa matag inom ninyo gikan ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo minom, gikan sa iyang kupa pinaagi sa dili takos, makasala batok sa lawas o dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan ang matag usa magsusi sa iyang kagulingon ug unya mukaon sa pan ug minom gikan sa kupa. Holy, balaan. Now, ato aning paghimuon, when we partake the body and blood of Christ sa mga dawata, dili ta kay murang nagbaklay lang ta, nagbaklay ta sa karsada. Put your hands. Amin ba ta, ana? Dili kay we have to respect the holiness of God in this area. Put your hands. Oh. Social distancing sa ta. Kaya mura ba mga ato nang i-observe. When we receive the body and blood of Christ, ingana nyo kamot. Ayaw, ingana. Anak ba? Ikaw nangayo. Mura ang Ginoo mo nangayo. Ikaw nangayo, anak. Agad you put your hands like that. Amin ba ta, anak? Magtudlo ta sa mga pagtulunan sa Katoliko. Mauni ang Catholic faith. Pagkuha, do dito sa wine. Inyo na. Ngano bang anak ang bishop? Aron atay hygiene. Kaya kini akong kamot, sige na, adto sa inyong baba, pero magkugtuwa na. But some of us, murag, kuanta kayo, nga, ang germs, wala germs niya sacrament. The germs and virus cannot stand in the sacrament of the body and blood. They will die down. Amin ba ta, anak? Naghatag na o kinabuhi, dili sakit o kamatayon. Amin ba ta, anak? That's the very purpose. Agad anak taon niya. Anak na lang. Muratag na ngayo ba? Tagay ko kindi be. Lord, kasi mong lawas ug dugo. Put it like that. Amin ba ta, anak? Ay, you kneel and pray before God. Salamat sa kinabuhi nga akong nadawat, dili kamatayon, dili virus 19 akong gidawat, kung dili imong kinabuhi nga mag-ayo sa tanan natong mga sitwasyon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. But remember this, susiha una ang inyong kaugalingon. Amin ba ta, anak? If you offend somebody, ato siya. Offend.
Magadawata na ng lawas ug dugo. Dili na maghatag og disunity or division sa atong kinabuhi o sa tang kasimbahanan. Wala makasabot ang uban anay unsa. They want their own, dili sila mahimong under authority. Pamati ra gyud magwali, Lunes hangtod Sabado. And then you will learn things. Kaya mga dikon, mga pari, mas maayo pa na magiwali nako. Tiyan ta mo. Kung na-insecure mo ko anak, kung insecure. Ako gihapon obispo. Isa mag-exhibition mo diha, magsayo-sayo pa pagwali. But they are good. Even deacons now are good. Dikon tuto, sana yung grado. Saya grado dikon 4, grade 4. Oh, grade 6. Oh, di. Tagbo sila ni engineer season. Kung napalagi ng maswali, tanawa. Di tama ingon nga mura na akong grado. Why? Because God will take the rest. Amin bata na. Mudugan ang Ginoo ana, dapat dili tayo mahadlok. May mga batanon diri nga akong apila mo sa mong ruhi. Part na sila, ako maingon nila, oy, mahimo na mong sulod mo ane, o mahimo mong dikon o pare, wala. It's up to God. There will be a tendency. Nga moabot ang panahon, nga may ka nga gitawag ko sa Ginoo. Dili sa tamahadlok, aming mataana, araman tos kaking hadlok. Hadlok tos COVID. So remember always, we are receiving the very life of Christ. Naatay mga problema sa atong tagsatag sa kinabuhi kung muduol ta sa Ginoo heartily. God will help us. Lagi ko siya, I will never leave you nor forsake you. Mao kadang ebanghelyo, tangalan samahan sa anak o Espiritu Santo. Amen. Gihangin tanan sa pagpanindog.